Hi guys. Dalaga akong gingon guys, mga maligo ta diri. Hindi ko namigat. Ako na sila rin. Ikaw na sila guys. Nangangaw na sila guys. Kumot-kumot. Ako sila pupunta. Guys, kung si Benji o si Kiara. Magkakamao nagbalong daw man. Lo. Sige na sa ka. Gunit na ng kahoy dahil gunit. Sinugbang tilapia. Sana siya gabi niya. Karolan din nung Kalbasa. Kumba. Nangka. Sino na guys? Sino na kinilaw? Siya si tidak sih. Ini goreng. Yoski. Ano na ada pa? Si Gabriel. Ha? La. Dai tanawara dai manoy. Pasayan na no? Eh. Ah. Ay, ito lah. Barang bro. Uy. Ano dinig ba dia kaiyan? Wala. Nah guys, mubog na ta guys. Mubog na tadi sa lawom guys. Oh. Medyo nihanap ang nato ang pan guys. Ito ang kamera mo ani ata ni guys. Ani ata tama ni guys. Uy. Napasa yun. Oh. Ligo sila kuan guys, tinawa guys. Oh. Si kuan na siya si Ati Tata. Babay mo kay. Oh, nara sila. Di na ko kakuan diha kay naglisod tong kuan hanap. Oh, Dara. Si Ligo ko guys, dako mo kay dagat guys. Oh. Naligo ko na siya dagat guys. Wow, shout out guys, happy anniversary nila. Ha? Hindi, matumat. Mababay. Babay guys, yun yung mabasa. Nakuhaan makakungkuhan. Nasudlan na akong tubig.
Guys, tenang. Mahina ang kalaban guys. Itaw, marami itaw. Tingnan ko ang dagat guys. Tagbawgi guys. Tagbawgi kaligong dagat guys. Ito ang gingan ako sa guys. So karon ang kaligong kita. Perte ini guys. Ito bang guys, maginaw na sa tagtubig guys. Inaw na talaga guys kay para dili ta mangatol. Ay guys, nangaligo sila guys. Hi guys! Hi guys! Nagsawa ni guys! Hi guys! Shower me guys! Shower sa Chiki guys! Magamay mo guys. Ala, gwapahan na to na daw. Pamugas ay mong buganta, tumas kamera. Hi guys! Bawa jampo. Patay mali rin, patay mali. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? Guys, tingnan kayo guys. Ako
vlog. Hoy, na yung motor, hoy. Rani motor, hoy. Guys, vlog, vlog. Hi, guys. Hi, guys. Ikaw na ka guys. Ikaw na ikaw. Age. Adto na mi guys sa among balay guys. Bye. Oh. Vlog na. Hello. Hey